Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Wala ko tuyuang ang imong number di ay ang akong nadayal. Sorry nga disturbo ko ikaw ning lahom ng kagabion. Sagi kaingon ko na, wa kay angay nga pangayuan og sorry. Ug basta ikaw ang manawag ko rin ha. Naragyo ko bisan sa orasa. Bisan usang adlaw. Sir Greggy, Yes, basta ikaw. Milingyo siya. Bahin sa obligasyon din wa kay angay ngunaw na. Kay ako rin manubag sa tanan. Pero kung musugot ka, aron mas masiguro nako ang kaluwasan ni Miles. May bagong private hospital din ug dili kayo crowded. Ato siyang ibalhin dito. aha, ayaw, okay ra siya dinhi. Salamat lang kayo sa imong concern sa akong anak. Ikaw, pero kung mausap ang imong nahuna, sultihi lang ko, ha? Sagi kaingon ko na Sir Greggy, okay ra siya dinhi. Well, dili ta kapugson. Pero may ihangyo lang ta ko nimo. Unsa ka na? Di ka na lang unta mo tawag panakog sir. Okay ra gyud ko, mas malipay kung tawgon ra ko nimo diretso sa kungan nga Grege. Mahimo ba, Corina? Amo ka sa kumpana ni Francine, dili pa? Ug angay lang nga tagon ko ikaw, sir. Corina, please. Utang bot. Tawagan lang ko Grege. Please lang. kay wala niya makontak si Francie ngayang bana, ikaw ang gihagi kontak dong Grege. Nagkabuang ko no siya og naratol tungod sa kahimtang ni Miles. Wa ko no siya ngunahuna nga ako ang iyang natawagan. Ah, kaya? Wala kaya na siya ilihim nga siklito dong Grege? Sa ibot may pasabot apyat. At dili ba ang ako ba kung imo lang naunaon ba? Ikaw, masipyat kog dayal niya, kailan nimo ang tao? Dili na nasipyat, oy! Gituyo na gyud na. Sala na may paminaw nimo na daong. Ambot lang ka apyat. Basta kay nalipay ko nga mao kini karon ang hitabo. Sa hingalan do? Pero dili sa ingon nga gikalipay nako nga naingon ni Miles. Ang ako lang nga mismo siya nga si Corina mao na imitawag nako. Ah, kana dong? Kana? Mo na diha akong gipasabot sa akong giingon ba? Nga secret, lihim, nga basid bag sa hilom, may tinaguan po din nas Corina nga dugay na niyang gitipig-tipigan. Uy! Naginanggaw na ka naman sa apyat. Bitaw, dugoy, bitaw. Seriously ba? Seriously? Wala ito may balawan na may kahit kunting pagtingin mo sa Corina ug dugay na. Who knows? Gitsin na sayo. Kaya ang man og ibulgan niya nga may bana naman siya og usapa. Babayi gud po siya. Lisod sa kayo no nga say magauna-una oy. Oh, butakal gid siya ng kalakihan, di ba? Ay, ni mo apyat. Nawala ko akong duka no tungod sa imong gisulti pero saan mo ka kuno kung tinuod ang ako gisulti? Sana may nagpaabot nimo og likorin na nga minyo man siya. O suod pag yun mo higala ag iagbana. Dili ba do? Apyat. Aw. Mo nagingon do nga. At tangi! At tangi ang kabanata. Ma, ayaw ko piyain din, ma. Dili may tapong piyaan ko ikaw din, Miles. Ubanan ko ikaw din sa ospital hangtod nga makagawas na ka din. Mihila ka magud hinuon di ag maayo. Mingaw ko, Papa Francine.
mantan. Malain ang ulawas. Kasi akit permi magdali-dali o atiman ako. Pero karon, wala Papa Francing. Gusto na, anak Miles. Gusto na. Sige na, pahaway lang una. Kay kapii pa. Hapo-hapo na ako ang imong buhok aron makatog ka dayon, ha? Salamat kay nakatog na siya. Si Dudot kakaroon dito sa bahay. Maayon ta kung giupanan lang siya ni Apyot sa amo. Wala ko magkahuna niya tungkol sa kong karatol kaniya. Naibaw kung dili siya pasagda ni Isyot. Suod kayo sila si Francine. Ug pinanggasab niya sila si Dudot ug Miles. Sila si Greggy ka. Nanguli na pa ka sila. Nauwaw gyud ko niya. Ngano kung sa matong pagkahitapua kung nganong sa tanan, may number naman unta ko ni Mama Tansyang. Ang iya pa mang yung number ang akong nadayal. Hindi na ka tumausap pa. Kutob ra ka to dito. Makauuwaw kayo ang akong nahimo. Oh, naapa sila si Greggy ug si Apyot sa kawas ng ospital. Nagpaabot sila na ako. No. No. Nagduko na kong balik dong, Girgi, oy. Dili ba itong nguli, no? Mabuhat pa ta ni Corina. Kung sa kay maayo Apyot ug muna ka nalaguli. Ha? Buon na ako, no? Huwag kang kadungog song gisulti. Kadungog ko dong, oy. Kaklaro ato. Unya? Dan una ko sa Canado. Pwede. Sigurado ka dong. O lagi. Uy. Ay, ang iagi mo mong cellphone ang nagangulob dong. May mitawag. Yun na. Oh. Uy, si Francine. Francine? Uy, patay! Maayo ka nga tubagon ko si Apyot. Maayo ka. Uy, anong ako may botan o ni mo dong? Ikaw, imuha mo ng cellphone. Dili mo na ako, ah. Kung ganahan kang tubag dong, tubag ka. Pero kung dili ka ganahan, ayaw po. Ay, ingana ra ka na dong Greg, eh. Makaliman ako na kamis ko ni Greg. Pero wa niya tubaga nga akong pagtawag. Di sab ko makabaso niya kay mutungang gabi inasab. Pero lain kino nga akong hunahuna. Sa akong hinamguhan ka kanina pahin ni Miles. Oh, kinuuhan yung taon. Ipalayo lang unta ka na. Dili sabihin ako makontak ang cellphone ni Corina. Diyos ko. Naibaw kang ikaw ra gyud ang akong gisaligan. Ayaw taong pasagdi ang akong pamilya. Si Corina, Dudot ug Miles. Mahal ko kayo sila, Diyos ko. Unsa? Na-ospital si Miles gabi Dudot? Isyot? Lola. Morning, miya sa amos dodotang. Di na ko pakatulga gabi eh. Kay mahadok mo siya nga, siya ko sa ila. Uy, Ginoo ko. Timing kayo nga wa ko din eh. Mawagid, Lola. Meron siyang waka din ng tansyang ay. Kay mangamang ka.
Unsa? Kalain ni Noy isyot. Kurat pa. Uy, lala. Niyan din si Corina o si Demal say. Tara ba? Tara ba kasi yung ilang kauban? Tara ba ninyo? Hala! Oh, Ginoo ko. Thank you for listening for today's episode, and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!